Sa lungsod sa Katmon, na po silang patay sa mga sakop sa Katmon Police Station ang 30 anyos sa taga San Antonio, Barangay Hubay sa lungsod sa Liloan atol sa hot pursuit operation. Human pasanginling mi hostage kang ni Risa Bulani, 67 anyos, minyo nga taga Poroca 1, sitio Tinibgan na Panalipan sa lungsod sa Katmon. Unang gikalalis ni Arnel Impas Alivio ang suspect ang mga nananaw og nagduwa og bilyard. Mibalik ang suspect nga nagdanag kalibre 45. Giingong ng hulga nga sa mga tao sa palibot o dayon ng hostage. Sa pagresponde sa kapulisan, giingong unang mipabuto si Alivio. May na lang kay Y na igo. Sa may responding mga pulis, mibaw sa pagpabuto ang kapulisan nga mo hinungdan sa pagkaigo nga misangpot sa kamatayon sa suspect. Nakuha sa crime scene ang armas de fuego nga gigamit sa mga suspitsado sa pagpang-hostage.